May hapon no. Karong adlaw kauban nato ang PBA party list ug ang atong mga advisory council members sa Regional Advisory Council of the Internal Affairs Service sa PNP Region 11 na nagdala og mga relief goods. Primero nagdala mi relief goods sa munisipyo sa Magsaysay. Pero pag-abot namo, nakita namo daga kayong mga relief goods. Unya nag-advise ang opisina ni Governor Cagas, Vice Governor Cagas ug ni Congresswoman Cagas na mas maayo na idirekta na lang namo sa Upper Bala. So nagsugod mi diri. First time na ako nakaabot diri, unya nakita na ako ang sitwasyon sa Tent City. Kauban pod nato ang mga pamilya sa MX3, ang atong mga mangustin no na medisina na nagatag pod sila og gamay na ministry na magpasalamat gihapon sa Ginoo na buhi lang ta gihapon nya napa ang atong dean sa School of Criminology, kauban pod nato mga businessmen, ang mga non-government organizations o agencies ug syempre ang atong mga PNP, Philippine National Police na Internal Affairs Service na naghatag og mga gamay lang na ayuda, mga relief goods para sa mga tao. Pero para sa amo, nakita namo na dako-dako ang problema. Nagstorya mi ni Congresswoman Didi Cagas na unsay maayong buhaton. So antod karon nagaplano mi kung unsay maayong buhaton para mas masulbar namo ang problema kay karong hapuna napay duha ka linog na kusog-kusog pod intensity 4 na siyempre magduda po ta na human na ba ang panahon sa linog o ongoing lang gihapon. So mauna no, kung dili pa ta makasure na stable na ang atong mga movement sa geologists, sa volcanologists ug sa mga scientists diha, hindi pa nato ma-sure kung pwede na ba mubalik, magka-landslide pa ba. So dako kay trabaho. So at this point in time, siguro ang the best ay we continue to pray, ngay tagtabang sa Ginoo. At the same time, sa mga nagahatag og mga relief goods, i-coordinate sa provincial government of Davao del Sur para maayo ang paghatag sa mga relief goods ug well coordinated na dili basta-basta lang mahatagan kay nakakita pod ko mga relief goods na nahatag sa mga tao na dili naman na apektuhan. So ayaw pod ana. So mas maayo na makalikay tang mga inana, makatabang jud ta sa mga tao na needed jud ang tabang. So again, nagapasalamat ta sa mga naghatag og tabang, mga volunteers, and reminder sa tanang mga negosyante, please do not take advantage of this disaster, of this situation kay naabaya sa balaod na dili mo pwede mag-take advantage kay maimbestiga jud mo sa DTI, mapreso pud mo ana. Og sa tanang mga negosyante, mga businessmen na naghatag pod og tabang, salamat kaayo na nakahatag mo og tabang kay mao na ang atong mga prinsipyo isip mga Pilipino ug mga taga Davao. So salamat kaayo. Dako kay challenge karon nila Governor Dodo Cagas, kang Vice ug kang Congresswoman unsay imong mensahe sa ilaha? Simple lang, kaganina natay victim no na nahubag ang iyang paa, mga tiil ug murag nabali pod ang iyang tiil no, ma-rush sa SPMC ugma. Nag-coordinate na ang among mga opisina na kung naay mga follow-up na pod ang among opisina sa Davao City sa Bonifacio Street sa PBA party list. Ready may makatabang sa mga atong mga victims diri sa Davao del Sur. Mao na atong trabaho and it is our pleasure and honor to serve the public. Sir, thank you so much sir sa imong mensahe ug pagtabang dinhi sa amoa sa Davao del Sur. Thank you so much. Salamat po, God bless na.